Gipahigayon karong adlaw ang simultaneous multi-agency send-off and distribution sa mga tropang moserbisyo sumabot Barangay and SK Elections sa Central Visayas. Samtang gipadayag sa COMELEC nga 95% na silang andam sa umaabot nga piniliay. Sayranta ang detalye, pinaagi ni ining report. Gipahigayon ang Unified Formation sa multi-agency sa luna sa South Road Property kun SRP sayo sa bundag. Gilangkuban kini sa dul-an, 2,000 ka mga augmentation gikan sa rekreyang unit sa kapolisan sa Central Visayas, Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard ug Bureau of Fire Protection. Apil usab ang National Grid Corporation kun NGCP ug ang Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office ug ang Department of Education. Sila ang ipadala sa lalawigan sa Sugbo, Bohol, Siquijorog, Negros Oriental. Yapod-apod usab kanila ang mga supply sama sa vest, armas, bala ug uban pa. Apil sila sa 12,000 ka mga tropa diin ang uban na una nang gipakatap sa ilang mga assignment sa mga dapit sa rehiyon. Gipahigayon ang interfaith prayer atol sa kalihukan ug dayon ang pagbindisyon sa mga tropa ug ang mga kagamitan sa pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw sa maabot nga piniliay. Ditambong sa send-off ang mga opisyal sa mga ahensya pinanguluhan ni COMELEC 7 Regional Director Attorney Lionel Marco Castillano. A successful election entails that the voter can vote. Maunay pinaka-importante nga makabotar sila. I remind you to let us remain professional and non-partisan at all times and meticulously ensuring that all essential preparations are implemented flawlessly. We are assuring everybody that the armed forces is committed to providing that condition that our voters can exercise their rights of suffrage. We have committed 280 personnel nya di pa apila na sir ang barko kanang duha ka barko nato. We are committed to support and there will be a fire visibility program for us to include intended for the fire safety, of course, firefighting, emergency medical first aid responses. Samtang gipaniguro sa NGCP nga way mahitabong power interruption sa maabot nga piniliay. Hinuon andam sila sa mga posibleng mahitabo. Andam na usab ang Department of Education sa ilahang mga magtutudlo nga moserbisyo sa eleksyon. Gidugang sa COMELEC nga 95% nga andam na ang tanan alang sa umaabot piniliay. What is that 5% left? Ang deployment na lang yun sa atong teachers, security personnel o balota. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang, Bisdak.